Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Martes, pitsa 11 sa bulan sa Abril sa tuig 2023. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 20, versikulo 11 ngadto sa 18. Apan si Maria nagtindog nga naghilak dito sa gawas sa lubnganan. Unya miyuko siya aron paglili sa lubnganan. Ug nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas na Jesus. Ang usa didto dapit sa uluhan ug ang usa dapit sa tiilan. Babay, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag, ila man gud nga gikuha ang akong Ginoo ug wala akong mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa paghuman sulti niini, milingi siya og iyang nakita sa Jesus nga nagbarog didto apan wala siya makailang nga sa Jesus di ay kadto. Babay, nganong naghilak ka man? Nangutana sa Jesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa mingon siya kaniya, kung ikaw mo'y nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus mingon kaniya, Maria. Og si Maria miatubang kang Jesus, og mingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya gingnan siya na Jesus, ayaw ako gikapa, kay wala pa ako makabalik sa amahan. Adtua hinuon ang akong kaigsuunan, ug suginli sila nga moadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo o gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw ug Kristo.